Balik ka na po ni puhon. Kasi na mayor, di mo ko abukado. Kaya mo naman kunog tai. Murang kami lang may tikuha. Nalipay ko kay dahil ning hatag ng hagbanda ang arang daghan na. Pero pa man si buwak, ako na kuno yung magpabuwak. Ketan na dia daghan na. Ang daghan nga banda. Salamat sa naghatag ha. Salamat jud. Di lamang ko magsaba o kinsa kay sa mga adyo mo. Damo dugo nga naghang banda sa mamuwak na ni. Lamin na jud kadto tanawon. Yee. Lipay na ko. Nalipay man ko magkitag buwak. Sagbuwak ra lipay na ko. Nang ganiha na bumi kay dahay taga San Miguel. Ang laag dari mga ko ani isuon ni Ate Marcelina nga naas Korea. Jagang kilay na nalami. Gitinaan man ning programa na. Dugay ni si Zamawa. Kasug eyeliner. Labi ito pagkahimo. Hanay ito silang manghod ba? Kuya Odid. Di basta-basta. Basta ganahan po mo pakilay nga ni. Yes. Mo tubi karon sa ila mayor. Kay mo hami og avocado. Kay, ha? Ko may avocado. Kaya itong avocado nga amang ato rin siya gi. Basta nga guwang na ba? Kanabing lahat. Pero namin naguna-una. Nasa tubang nga nagpusing-pusing. Bidaan nami. Huy. Kasi mo katismit niya. Keras na agi lagi. Agang magkuha kay gamay raman. Igo ramang plurami kikaon. Ako juk ko gubahinan. Excited ako sa avocado. Kaya naghanap na pagtutoy bunga. Ngumbabit. Diyan maka butra. Lamingan. Nja lami sida kay evergreen. Nja tapoy kuan. Tapoy mangga nila mayor nga kabadyo. Aragad sang dagkagilang mangga jud. Kapit kami. Muli ka namin res daplin. Ina res daplin padung sa avocado nila mayor. Pabantay basi ni mga banakon. Lati. Sana view. Happy tag-uwan ko. View na gani. Nja masak ako karon. Kay aron makakuha na pag avocado ba? Lami man. Lami kasi mo sa nang paborito. Butang kamay bahala way condense. Konra, kamay ra etos lean lami na. Dala mis avocado nila mayor, kita mo. Na aras sangka, nebe makabutra. Nja, agi ba wala nga pati sa bunga. Ha? Babit. Do. Dada man dari ko nila. Kapag maman ni mayor naglampas. Manggawan mapil. Agmanggaan sa atong mangganong. Kay ingat na ho. Ahoti. Ahoti. Kajawag purmati Hala kuzawan yun magbiyabas. Basta biyabas na ayo, ingkibi ko no. Ingkibi ko no biyabas ba? Pait. Ingkiban diri ay. Halag man mo saka kay hangin-hangin. Kung musaka kay hangin-hangin man sa mga hagbang sa madani para bay liwat sinako Ginoo. Lisod habog ra ba? Hadlik sa do. Yun do ka sa kayor. Di lamang may musaka. Manong ka tayo res na bo. Kay agat tong arang habogan ha. Lisod. Lisod akuan. Mapalid ang dami kay habog. Graba. Patay Miss Mayor. Asa? Sudah jom. Arang kahaniti manibot si Mayor mo kuan. Arang, ha? Wala Uy. ibig Guwang-guwang dud. Lami dud ni. Kada ako no tay. Kino ba? Di man kino. Di ko na yo. Ako sangkit sa uban yor. Kay video.
Titiri na pwedeng pulig sungkit. Tarang habugan na. Ay abukado habog ka, Jo. Kain sa mapalit ka. Habog na ah. Okay ba kaniyor? Habog ka, Jo. Be? Habog. Di mo ko ka-shoot yor. I-shoot ansa. Di. Di mo sibo. Di mo ko litag atsa. Makabunog. Okay? Gamay man ati. Wa pala bugsong kita kapalit. Nagkapalid. Nakitan ko ha, murag na isda halang gamaza man ti. Okay na madana. Ape kani ko na yor. Uy, Ha, na naglikit. Do ka buo kaluwa siguro ni. helikit. Na nagtakad. Adyaw dihan lisod man ka. Sig man ang uyab ni. Buong na. Hoy, It's colored. Ang timaan ka ni Mado ha. Este tiri na nagkamulisod ang luod sa kahimtang. Ang nagnaw nagkabukado. Luod sa kahimtang murag magnaog amo, murag naog abukado na. Murag amo. Hala. Dagkati. Di mo. Sige! Sige! Kulitag! Bila! Ape. Gay! Oh no. Allah. Wala luway. What the sad? Ang siya ngayon. Hala. Ayab dyan kay sila dyan gahapon nag-ubat eh. Hala nag-uban din sila forever. Nasi forever. Nag-uban gahapon to as ubus. Di makita. Kuya Uyor. Ay, saba! Dali! Hala, nag-uban gahapon sila eh. Siap-siap ko nung nabay mga dag-dag kayo. Tara. Ano yung ba ni? Iyat ka dyan ha. Ning saka na po. Dawat eh. Ning saka na po te. Na? Di lagi kay. Kuan. Di. Ugbubot. Di lagi kay. Kamao ba? Ugbubot sa Ginoo. Ugbubot sa Ginoo. Ikaw na no. Ngayon din ka makadahagod. Magbong. Late. Pwede hangin rabati. Ta, habog ka dyan. Sama natin ka na na mapangpal. Sige! Pwede mahagbangan ko ti. Buhian na rin mo sila ron. Ha? Hala. Pag hinog na yun. Kaya igor na hanggang ko. Hanggang na yun. Hinong kinata. Hoy! Narada? Ako dawat. Pag hinog na yun. Pwede ko ha. Hinog gamay manggali. Isa, wa pa nagpuha ka ba? Sige, babali ang kamay. Sige. Narada? Nang. Magpapa na ng hinlo. Tapos ate Puramida, nag-upload. Muna mong bao na. Bao! Ano, lain na nagsayo kay ahat yun. Talaga mong kuhang abokado, daghan. Hmm. Kapoy kung sa Paring itong panungkit. Di ba di lalim? Pero, bisag di lalim, kakuha man gihapon. Daghan. Iharid ako na mahinog ni. Kaya na, ako sila ni mong unag kuan ko. Kuot. Busdik na po din tisan. Dilalim, makahuy. Huwis amaga. Pero sa gilaman, basta kaya nakakuha ng abokado. Labi na ba sa abokado na mayor kay bughad. Nang ipanood sa kuan. Daji ar nakayo na nakuha ayor. Imo ba ning kinuha ayor aho? Nalamay na damage yun. Damage of property. Daghan man. Balik ka na po ni puhon. Kasi na mayor di mo ko abokado. Kaya mo naman kunog tai. Murang kami lang may tikuha. Bita mo, excited na ko mabalik din ang abokado ha. Kaya maabot ra. Hindi na siya maghagi og kuan ba? Sungkit. Hindi na mahuwi mong abaga. Wala pa kang nag-gym. Sakit ang likod. Sakit ang abaga. Zahangin pa din. Pero, kuarban, di ko mahalag na ng mahagbong. Muna di mong oras ba? Muna dyan. Manong, hindi tayo maghadlag.
Miss kuan. Kanang nay saging kunos mamagpapa ni mayor nga lainin ko ng saginga. Mura ko nung sisaryan. Marami ta kuno. Kaya na kunos nga ba sana ko saginga. Agbo nga nasto nga. Agro nga nas na iro. Agbo ko no nasto nga imbis kay anhas. Ana basto mo yan sa idahon. Namo ko nasto nga among tanawog sa katinuod. Wabas pa. Kasi mo mature. Gana dadong nami. Hoy, mahadang ka. Buing. Mahugan mo mata. Diyaw ba si? Kakuha pag avocado, kakuha pag kapadas. Hala ka, hilaw. Hulog na na. Ah. Oh. Kita lagi kuno saging nga murag sisaryan. Among pakiton sanang nabay saging nga murag sisaryan. Na saging kuyo kay agi na puso ka na mas nga ning agi. Lagi. Lami so dito mo. Karang pa ko kita ngani. Darag tumoy te. Ay duak si dano. Oh, karon pa man ning ana. Nabuak mas nga. Kita na kadama mi kapajas. Mga ani karon. Dia ang gipanitan. Tanawa. Kanay ka to. Laman ni sang kapajas sakay. Bisaya. Tamis did. Katar ka pa das. Enggak mga may ko arong kapajas. Lamin ini kay tagudtud. Kaya nito. Mga banda na tanong na. Daghan.